Hey guys, medyo piki man eh guys. Piki man guys. Over man ang bago. Wala, landry naman to kapin. Wala ay, wa butang eh. Guys, aso kay guys, aso kay guys. Kubag. Awang para to, ba nagkukod-bukod to. Hala na, itimplahan na guys. Itimplahan na guys. Timplahan na guys. Lain ng panahon guys. Landong nga init. Subaw eh, subaw eh. Kaligsikan gamay. Tira. Woo. Aso ka aso. Hala guys, tara. Okay, kuha na ni guys. Ano ni guys? What the? Assistant guys. Wala itong cook. Yahan ni tanan, yahan tanan. Masig magkinaon siya guys. Ay, yahan ni guys. Wala lang sa luwag ron, wala sa luwag. Luwag kaha, wala lang siya guys. May luwag guys ni karon. Maga sa mi guys. Magtinapulan sa mi guys, magtinapulan. Wala. This Wala one. na ingon niya kinamot ta karon. Guys. Guys, summary. Dali dali. Ay, hapit na guys. Hapit na naman. Hapit na yung mabaga guys. Kwenta mga pobre. Bago lang siya kay way kapalit og uling guys. Wala may kalubinhan. Mao na mo gisaligan na dito. Ay kalubinhan eh. So dili mo guys. Slingan ba? Kalubinhan na silingan guys nya. Wala tag iya guys. Sayon to kay na. Dali ra kay. Sikan sa nadulaon guys. Mamay tinapok dito. Mungita guys, kami pangutanon. Gamitan na nag-ambot lang. Oy. Ambot lang. Ambot lang. Nana. Wala. Buk asa ibutang na. Kaya Graag dani. oh, giulo ito. Ikiga. Kalok. Dara mo kay ka. Gahi ka. Ilang mabot ra gyapon mong time. The time will come. Time will come. Kuyog ra gyapon mas kahapohon. Bantay-bantay jud no. Dara guys. Nahilis ng asin guys, nahilis na. Hapit ang tani guys. Pagol o corny. Sige. Okay rin. Unsa naman po na diyan kalakihan na? Ay. Uy. Bantog na ding nag-aso to ganihan. Nagsugba-sugba day mo. Tika sana dyan yung atami. Ay. Mamadakpang manok. Ay, dili na po di ay kuan karon patog manok. Mamadakpan. Yubabs na pod. Uy. Mo na po dahil na tirada karon di ay. Terus amoy palang ulam na. Amoy palang ulam na. Shout out sa mga fans. What's out fans? Oh, Guys, mututoy sa ko guys, mututoy sa ko guys. okay, tutoy, oy, tutoy. Tutoy bibo. Kalami. Kalami. Lami oy. Lami oy.
Okay, mao nay ganap karon. Thank you.